Laing aksidente sa kadalanan din nahulikam ang motorsiklo nga nagbiting the red light ug nadisgrasya. Kuha kini sa Mandawi City Command Center sa Barangay Pagsabungan. Pasado alas 6 ganinang buntag. Sa intersection naghunong na unta kining usa ka motorsiklo kay padung na mag-stop signal apan. Nadumbulan siya sa laing motor nga nagapas unta paglabang. Nalamba og nangatumba ang duha ka drivers ug maay na lang kay ang usa wa maigo sa katapad nga dakong pampasaherong bus. Samtang laing insidente sa kadalanan nakuhaan sab sa kamera. Niadto kining Domingo sa Dan A. Soriano sa Reclamation Area, Mandawi City. Nangahagbong kining mga kargang puthaw sa usa ka truck nga nagsubay sa Dan. Nasuta nga wa malak ang kilid sa truck aron unta pagsuporta sa kargamento. May na lang way naigo ang gisundan nga taxi sa maong truck.